Ika na po ang anibersaryo sa bagyong Yolanda. Daghan na ang nabag-o sa Tacloban City ug milambo na ang dapit. May obserbasyon sa mga mibisita pagbalik sa syudad. Apan, aminado ang mga opisyalis, daghan pa ang trabahuon subay sa mga leksyon nga nakuha gikan niini. Ano ang RTV Presents ni Nico Sereno. Tuig 2013, tuyong mibisita sa Pilipinas ug sa Eastern Visayas kining tulo ka mga storm chasers. Nagpaingon pa si Yolanda, mibiyahe na sila. Maong sila usab nakatagamtam gyud sa kabagsik sa bagyo sa paglandfall niini. Okay. We had no idea that it was going to become record-breaking, a once-in-a-lifetime event. What went down here that day, 10 years ago, I think it's impossible for anyone to foresee just how bad it was going to be. Sa ikanapuong anibersaryo, mibalik sab sila pagbisita ug pagpangumusta. Sa paghulagway nila, daghan na gyud og kabag-uhan ug nilambo na ang dakbayan. It's incredible, the transformation. I remember leaving here right after the typhoon, and the level of destruction, you couldn't get your head around it, and it looked like there was no way to ever clean it up and build back. And here we are 10 years later. Ang gihangop sa tulo, ang mga leksyong nakatunan kang Yolanda, anam-anam nang gipatuman. We've seen in typhoons since that there are evacuations and precautions are taken, and we haven't had death tolls like that since, even though we've had some very intense typhoons coming in. So I think that the learning is already happening, and we're seeing the benefits of it. Not just in Tacloban, but in the country. In across the Philippines. No, globally, I think what happened in Tacloban has been recorded, and meteorologists around the world, it's given us a big wake-up call about storm surge. So Tacloban has been a great laboratory on what's happening with storms now, and we've all learned from it worldwide. Ang kaniadto busy o puno sa balay nga San Jose area sa Tacloban City mabantayang hawan-hawan na karon kay nagatubang sa dagat o gitumbok nga delikado gibalhin ang libuan ka mga pamilya. Nabalhin sila sa lain-lain nga mga housing sites sa norte nga bahin sa syudad. Lakip sa nagpa-construct ang mga organisasyon sama sa gipatukod sa GMA Kapuso Foundation alang sa mga apektado. Apan sa laing relocation site nga among nabisita, mabantayan nga dunay mga units nga daw dili okupado ug walay tag-iya. Pasabot sa cluster leader sa usa ka komunidad, dunay uban nga talagsarang makauli sa balay kay atoa nagtrabaho sa city proper. Ang wala gyud mo gamit sa ilang unit, hayan mahulipan. Magbigay ng valid reason yung notice. Yun na, pinapatawag din sila sa city housing. Ay isasama yun sa raffle kasi maraming waiting na nangangailangan ng bahay. Oo. Hindi nila inavail. Oo, kaya sample sa akin may 3 unit na ibigay na sa iba. Sa problema sa koneksyon sa tubig sa uban nga mga pabahay, matod sa mayor, gisolusyonan na kini. Maraming areas affected sa tubig, but we got a budget now that our source will be in the town of Pastrana and the river there to pipe in water to Tacloban. But that has been a problem since before. In fact, we're having some problems because the little water that we have there, we still can't pipe it in to the houses because of the substandard pagkagawa ng mga pipes doon, no? Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.